Unsa man mo? Nagbasa mi sa Biblia, ma. May nang ikuan na buhat day. Nata ko isulti lang niyo ba? Unsa man, ma? Dito ko sa kuan ilang doktora sa Pulbida ba? Pila na magigulang pa check up day ay mo din ning burot ang tiyan ba? Ya, sakit sa kamundughan. Kay bukod din akong dughan din na nagresita ang doktor diri. Akong sa Bakit may dughan, ma? Nuna ko day ba? Ma, Kanina to. bakit mong dughan? Sakit lagi ang dughan ni ginhawa na ko murag mo putol akong ginhawa ba? Sa abi ko panhutra ni day ako magipahilot o maghapon ko na ayo. Ya, abis na ko panhutra ni nas puntiyan ko man sa gihapon na ayo o gihapon ni gamay. Na naalagi resita ang doktor day. Unsaon kanina to pagpalit? Dughan na, ano mo? Nagibilin si ate ni mo diri nga kwarta sa kante mong ate. Jadi nakakita ka sa mong ate? Wala. Na ingon to yung mga libakiras gawas nga mo. Abre mo dami. Kaya natin. Sigaran mo yun. Nagsikari kay maguba na. Na, abre. Pagdugan mo mga blioy. Ate! Unsa mo ate? Gubog na sad ka? Usa mo, ibalingon mo. Usa yung ate, sabi mo, kuya ko. Kuya, yung mga ay. Asa man na? Asa man na? Abali ko kota niya. Sa may kwarta dali sa pagkaon diri kay murag daot-daot na ka dali. Wala na si mama. Naglain yung mama. Dili sa kwarta dali ka dali. Kalain, mga wala pang kalain. Pag-inaw sa ako, ate. Sa kanya ng istorya niya. Ayaw pag inisom sa sige mga inisom. Kaya yung mga istorya, oy. Pag istorya tagtarong pagkaon sa diri kay murag ning humo na mulawas. Ayaw ang imansa. Ayaw ang ipangalan niyo. Warat ka. Nakita ko din muna kay nay dagang resita ang doktor tanawan ako. Ayaw ko singga-singgahi kay naglain pa yan ako lawas. Ayaw pa kasi kasi tanawan ako ni mo mga igsoon. Mata pa, wala ka mo. Ano ba naman nani ko ka? Papa, yan ang istorya. Ano ang istorya? Na. Maluhay siya sa ni mama. Ako na siya yung mama. Pagkatulog luha na naglagyan. Dahil sa tulong tayo. Bravo. Lugaya ba ni kay Papa day? Asa niyo to Papa no? Paboto na tayo, si Paboto na. Sila tinamang tayo. Ayan, abot na! Padayon! So yung pinanani. Soyo bro tani. Uy, nag-istorya ninyo ba? Kanang kailan ka itong tumboy ni? Ito natin si Pisa. Katong tumboy ba? Kapiha lagi ato lagi sa bahisa lagi naghasik sa ilang. Nagkato sa pamilya ni Esther ba? Kanong bata ba nga? Ipapangayon ito bahaw kay adik-adik kang pamilya ba? Wala ato kusog itong suyo. Asal to sugal. Kana sa ilang kuya ba? Kuya sa tumboy ba? Nang warta man sa nas tumboy ko kay sama niya ang kuya nga tumboy kay mamuliyaw na sa mama. Kapiha lagi ato lagi Ikaw man kanang. ang tigin ba? Kailangan na ato ng mayog na sa saling. Wala, na-hits na ka diha. Na-hits na ka. Padayon! Sa iyo ano sa posta awan nga. Ano, kisa may kauga na ni. Kana na ka na kwartahagon. Ako ni? Awa, sa ang pag-diskarte ha. Awa. Tanawa sa pag-diskarte. Lang. Awa, oh. 915 oh. Imuhan ni parang ni palit o pagwapa nimo. Oy, oy. Nalungit Siyempre. tayo mo? Uy, ay mo sa mga nalungit Esther. Ayahay, ayahay Ako yun. na Hoy, duwa niya ko. Nari ki kwarta. Na, wakar kami Na,
Siguro tani, Yeah, wait, ato sa is MC side, pahangin na. Huwag pa akong lagi. Tanya na lang ka. Oh. Ay, Mister, daghan di kay kwarta di ay. Basi manampling ka ha. Aroha gid na diha. Di na ba pwede kulkul diri kay na. Tarong nga. Tarong nga. Nakapago yung ka na. Tarong nga na. Nagana ko puna na oh. Ha? Nagaan ko sa kuya ko. Ay mo sa ba sa kuba na ha, manako iyab. Pagiraan sa nimo ha. Gana kwarta. Sino mo tamanuyo po eh, sipa ko man kayo. Oy, tawagalan ko ninyo pahitsa. Hotdog na tani. Naga ko puna ni mo kabala ka dito mo tablahon. Hindi ko siya po hindi Hotdog na ni. Siguro tanto na ta. Sige. Gamay na lang, gamay na lang. Hello, station 100 Dr. Non. Pasok na ni siya. Siguro tani. Hello, Chip. Is MCs. Naunta ko yung report din Chip ba na naghanap ang ginang mga adik din sa mga sityo ba? Din sa sityo bukod-bukod bitaw. Yung sa mga kabaw man lang siya board na kita. Kani agi man ko Chip, nya timing kayo ba pag agi nako nanuyo pagit sila. Sige, ari ako sa opisina kaya tungod sa butan. Sige Chip, padung na ko diya. Sige, sige. Naman eh. Anto na ta? Okay. Ano ba? Di pa gamay. Wasok na niya. Oh, di pa gamay. Kuan gani, cagi ni dago. Ayo sila tagay ko bi. Sige. Tagay studio eh. Sige tayo. Ayan, hindi kayo galit. Right, ay hapon. Oy, pastor, ikaw na lang pastor. Tama ako na pastor. Lagi ko burot kay ngita ko. Dito uminaw ni mo, sipa kayo. Paminal akong mama ko sa Tumintan. Ya, akong papa to sa Tarkan. Di ko ka maminaw ni mo, pas. Oh. Pas, pag tuman lang kay nari man ka, hindi ka nyo. Siya, siya. Ay mo sa nimo sa kachay, salamat. Hindi, para patangas pa. Tana. Sige, kanin. Sorry? Giya na bro. Tanawa ko nung nababasin na niya sa kwarta. Simpi ni ko ni ayo ay sige naman na. Tanawa ko nung nabay kwarta. Ya bay, gabaan. Uy! Ano ka ba? Ano sabi makuha? Ano di na una ni, malipay ka. Ay, pawang na ay. Bay, ayaw mo bugal pastor bay, gabaan man ako. Ino di mo na nagpapa ay. Kabaran. Ah, gilis. Ino say. Wala tayo lang si Mama Bas. Sige. Ay, mas na ako kay Hawi ino. Ana, buhan na ko, tipo sa sa Bible. Magatuong nang basa Bible. Mira, ano sige kulpo ka lo pastor kay ano magagamba. Pastor na rin kayo. O mano gino, ato to sa sarpe, pahangin. Ah, sige ka na. Kaya nito kaya nga to lutaw kayo ano. Wala naman. Ha? Ato na. O tadi ay. Na. Ay, na ng mga bata, oy. Oy, buwang! Buwang na lima, oy! Maning, sa hinay ako sa pikon. Gigutom na ko, ay bukas. Ay, gusto ka, di mo kaon ka? Unsa may ako kanang kaldero? Ay mo ang ipalingon. Kapo ang nasinta. Hinaya, ngingit ngit. Likod. Ako pa tadi ang bukas. Sige. Ako ka daw. Uy. May ganda. Yotom na sila dito, ako ito ka. Dali mo mga anak ka. Diyan pagkaon ang mga naron. Dali nung kayo nung. Tagatagsa doon. Ipagoto mo ka mo, tagatagsa doon. Goto mo? Masuk lang din magutom na ba ko. Ha? Dali. Doon. Likod na doon. Kalang mangita ka ron kautangon. Bukas dia kautangon pagatayan ng kuan tari aron. Bakit sulit yun? Paglulo sa mga Ako mga taong tali buhak ka. Uy. tao kasi seryoso ba? Ay, Ma, doon sa mas gudong ma. Tali bata natin tayo. Itsa na sa pare. Ay, makasitap.
lagi bang. Parehas ta. Saan ka naman na to ani? Ang sa taghangin. Iko-iko. Pati running kill. Nalawa ko na may isod. Uy, paano nang Isod. Pa! Pa! Lugaya, mablik, patiran ko rin ko doon. Nagsungkos. Simpa kayo eh, klaro kayo. Naikan mo pa? Mangtali. Hindi magaging kandong. Ano ba yung kadilo ha? Lawang ka ni Moy. Tutumbang mo eh! Ano na nakikita sa akong amigo? Matawag ka, lulusod na mo na gina. Ano ni insulta na ginikanan ng mga adik-adik? Kanya tayo mga amigo. Tatalawa, sinusulta ninyo. Inahan, adik-adik. Amahan, adik-adik. Anak, adik-adik. Kanino, waisod. Sabi niya, pledyo na to. Ikatid sila itong pledyo. Kita niya. Kaya, mamisog na ka, muli ka. Ah, ngisog. Ito, sugal yung ano ka? Ha? Misog ka? Kaya ba? Gutom mo na sa kuya. Say gutom. Pwede pa ganun eh. Kamu nga, adik-adik mo ngayon naman yung mga espiritu. Uy! Oo na. Tama, uy! Ah? Ayaw ka pag-inanaw doon. Kaya yung anak pa. Gaya ko. Ako, gaya ko ako. Huwag lawas. Ma! Bakit pa, uy? Ma! Ma! Kaya! Kaya amahan na, wa? Mahal na amahan niya. Musuko ng anak. Anto na men! Sa kakaka ni anak gaya. Gaya ko ko bro. Ang lawas. Huwag ko sa gaya. Dalawa. Bukan-bukan pa, kaya panahon yan sa kong kabaguhan. Nag-ano? Nag-ano? Wala ko ba iba pala? Ay, nagsabisinta niya. Ang nabili niya ito sa kubahan. Ano man? Perasam na. Kita sa bata, kay ulster na yan sa city. Awag ko na tumaan. Kanya, yung alis ka, kay basi mga pagkakuha ni Bupalta, kay waktu sa mga mahal, kamal, basi mga kwarta nito. Huwag ba kututol sa amo ko na? Sige. Ay, hapit na. Kamako to. Bibinutan ako. Ayo, Abli. Yung bisa. abi. Oh, ada pastor. Ay, kau ada pastor. Ligo pastor. Ligo. Ayo ada pastor kay. Kampung dalam nasawak na mo. Ayan ka na. Uy, bas, may hapon bas, may niya ka bas, kay. Orang gusto sa din tayo kung makikita sa bas, kaya gusto ko na magtambak mo bas ba? Sige. Ang ako lagi na ng bas. Gusto rin mo mag-uwa. Mapas. Gawat ko pala ko sa ginawa ng mas na grabe yung isa ang ginawa ng mas. Gawat ko pala ko ng mas. Kasi katapang ko na ko ng mas. Paano kayo sa English ko lang sila? Pag ginihin niya, taro yung ginawa ko, nang inong balita, kaya sa pamana, ako silang tapos ko ng kapote. Ang mga anak ko, ikaw lang, mas pinapalitan ka ng ikaw lang. Mga kwantay na sa mga doon, tapos mga ginawa ko, Alis ka na, straight na. dito mo sa Diyos ang kalibutan ang pagod-gulid. Ihatag mo yung buong mga pinaglantanan mo doon. Pilit malaglag, pilit kapatol, pinapoy tayo. Sige, salamat kayo, Bas. Bas, salamat kayo sa mga tambaguhan. Yan, di na po magpunta Ay, kamusta ng mga baguhan ng bas. Salamat kayo. Asa ba ko kanuli, Bas? At ito ko sa South End. Sige, hatod ka. Hindi tayo, may panatan na sa tayo, Bas. Yes, salamat. Sige, Bas. Nandiyan niya rin siya. Bay, masin na sa minggo ng tumboy na bay. Masig gatan na tulog na. Nasa Sa muka mo, ay, bisog. Sugar ang libre ako ng buya to. Oh! Ay! Hindi mo magiging Yagbay sila na! Malakad ka rin duha. Ay, ano naman, may pagpulungan naman. May problema ka sa mga panahapin. Awal siya sa iyong mama niya. Ako hindi ko sa iyo. Amin na subagay kong papa. Oh, masagol ka baba di mo.
kaya yung lugahan mas, kanang apat, kanang kapoy, di ba? Maunya. Follow up na lang. Anan na. Uray ko ito. Niya nga nasuro kawan ang dalit kay mi. Basta Ang ka. galaw yan mo, mamalita na yung luyot na ay. Ay sig. Ana. Wait, strict kasi kayo. Restricted. Nakauyab na kayo, strict na kayo. Kisa strikte. Ha? Kisa strikte. Siya ba? Nakauyab na kayo mo ba? Ayaw kay po nga kay tanawa mo. Bro, pinigyan mag. Hindi mo masag spoil good. Sige, paila, paila. Ako di ba na paila, be? Oh, oy, aron din ka malkan sa'yo, bayran ako. Sharon malkan Siguro sa'yo. tani ato na isang pe. Oh, ato tayo. Ayo. Oh, O siya, ato ni mo na ay? Nagunsaman mo niya. Kumpol na, nagdago grader. Kumpol. Unya, napa mo inyo niya. Oh, napadali. Ato na isakol. Ang iyong Nakulit na ninyo, be. Isa kalibura. Ato na isakol. napaka lang. Napaka. Hindi pala ito ah. Isakol na diha. Sige lang, oy. Kailangan ko barkada kung saan baga. Hulang kung palay. Ari na lang dire, uy. Sige lang, oy. Kuwan. Abon. Sige. Sige. Ang naman mo. Katong nga ba? Bukan ka to si kasi to. Diba ka to? Masih Dali ito suyo mo, kasi mga dakwa. Padali. Asin, siling nga to na mo. Abantay na madak. Oh, hindi ay mukha lo siling. Nisod din nisod blog ko bula gamay kay daan. Sundin na. Oh, oy na, nisod din pakitaon. namay mapuan. Hello, station 100 to turn on. Namay ba? Hello, Chip. Confirm, Chip. Na sila din ng Chip niya. Nanay ng hard money. Aske na ako sa opisina kaya na. Kanya sa akin kaya nga rewind. Sige, Chip. Ano mo niya? Imo. Red. Gusto mo na eh. Wala may manuyong pero sir, nabaligya na rin. Oh, ikaw nito ko rin mga madakwa na rin. Wala ko kasi. Sir, Ay, Remy. lingkod ako amin napot sir, amin napot. Kung sa'yo lang, kung ako hindi ka suyo, kaya kayo napot. Patay sa Wala may manuyong sir, wala may manuyong good. O, ano yun? Nagamit, Remy. Namaligya naman ni siya ay. Ahak yan eh, among lang eh. Among lang taon ni Natoy. Ahak, unsa ka tumama siya. Ako mangudo ba, ito sa hospital ko no. Ingat bitaw manin mo nga. Ay na lang. Ahak yan eh. Ako, nasa ikaw sa prisuhan, padung. Sige, tingnan pa nga ka na dyan. Tanawan, among lang ka. Ibig mo lang ka mo. Nasa naman taong ni Uy, yung upo, gusto mo pa yung. Diba nung gina, magtiba doon na. Hindi ko man ako. Gina naman tika, nga magbago na taong ta, kay na-disclose niya na ako. Alam mo rin yung mga Wala ka. Wait, kaso na ko. Wala nang Ako pamilya. na yung itsyon sa sikip. Ay, yung ako na yung itsyon ka. Sayang kay Kutbito. Kadihay pa, kay hindi ba nila kumain mo yung Anjib? Kaya kasi magaling din sa Anjib. Kasi kanang ako lang na-istorya ako Chip ba? Pwede na nila ito. Ah, wala ka na sa to, sildo na. Wala, napusin na ang mga malikon. Kuya,
Sige po, comment sa tanong nyo. Sa mulaya ka ba? Hindi natin ko mabinuang. Asa nadakpan? Si ate. Nadakpan sa asa man? Oh, tanaw. Ito. Wa man nato gigal ko. Mao siguro itong giingon ang lagi atong mga nangilipak na ako ni girita na ako na pala. Ate. Ano mo ka, ate? Uy. Na, di ba kapila na may kuning mo? Sorry ni mo. Kasi wala nagulahan ako sa ibuha ba? Ano na abot kali ang punto sa mong kinabuhi mo? Kasi may pagtulang na ako. Wala na mga talamatanan ng mga pa-spin ako sa inyo ha. Kaya mama na tayo. Basta wala, isang sa'yo kinumatay mong papa na bro. Nalikamot ko na mag-spin ako. Kaya kapila ko ni Batlog ni mo. Hindi kasi kikuyong-kuyong ang mga naugatay. Wala ni Ani nila. Ano nga ni Kuya, okay? Ako mama na lang ito sa Kasi ako si mga nanoto. Hindi ako kuyong amoy. Gaba na niya mo. Dapat ipamati ako lang. Sakit pa rin ang adugan. Naglipat pa ko sa akin. Hindi mo mga ano. Wala din. Hindi na ako mabanto. Hindi ako maglantaw. Hindi mo ganahan niya. Ikaw ay inahan ganahan. Kaya ka nakinala ang kaibsan. Ayaw inahan mo. Ginawa ko! Nasagawa ko! Nasakit ako mama! Lumikas ako mag-awa! Lord! Ako ang isang lagi mo Lord! Kapag-usap na ko sa kong kinabuhi Lord! Buhay ako mama Lord! Ayaw Ma, pasalawa ako, Ma! Sa dihang nadakpa na ang nagamit og drugs ug ang mga sugaron ug mga chismosa, nangapriso na sila. Ug aminahan nga ako sila sa pulis tungod sa iyang gugma sa iyang anak nga dili maigo sa pagpusil sa pulis ang o siya ang naigo. Ug ang inahan nga naigo gidalag-dali pagdala sa tambalanan. Ug sa lain nga pagbahi ng pamilya nga giatake ang iyang inahan tungod sa kasakit nga gidangatan sa iyang anak nga nadakpan o gidali usab pagdala ang inahan sa tambalanan. O pilabay ang pila ka adlaw ang mga inahan na ayo na o nakagawa sa tambalanan. O sa lain nga bahin dito sa prisohan. Bay, basta mulaya na bay, di ati kong binuang, bay, paita, ani nga rin, basta kay yunta, matulog ta, basta kayo, ato pang paugon. Sus, gutom, ba't yung may kinaong lamang? Paita, bay, nagsuha na yun. Iman kay idaot yung mayo tanawan ni nawas na ko. Ako lang yung kagulaan, bay, akong mama, akong manghulay na sa hospital. Oh, pastor! Ay, Brad! Oh, pastor! Kanang, Naalagi mo niya ka? natakoy, magpa-advise na ko ni mo, kuha mas papas, magpa-advise ko ni mas, gubutan sa utok sa kinabuhay ng mga Ano may kaso ninyo ka? Sambok na kayo, bas? Nanuyong nga to, nadakpan nga to, namong nga nga itong AIDS. Almitan bas. Oo. Bas, Ay, itar ka na mabilang ko tayo. gusto natin ko pagpag-uwas mo, bas, kay
Anak ko mabawas pa sa hospital. Nagkatawag kami sa Sino ang mga kinuha ni Bas? Wait, dali, kinuha eh. Mamamay ko na tayo, mabulit mo kayo. sa iyong mga pagsimula. Masaya ako. Sino ang mga kinuha ni Bas? Sa iyong pagigugma naman siya nga mahilag ka Pasaylo ako, Bas. Bugal-bugal ko yung Bas. Itong napako si Gawas, Bas. ikahatag Pasaylo ko ako sa ginuha ni Bas nga. Nagkalim ako mga pamilya nga nagpapartiya na akong pamaligya ng druga, Bas. O ganda ko magpagrupas, ibiglayan ako, Bas. Naalis bisit ako, Bas. Ako Bas, gusto na dyan mo magbago Bas. Baguhan ka lang Bas, ginoo Bas. Baguhan ko magbahay Bas. Ang among mamagandang ginayas na Bas, baguhan ka lang Bas, ginawa ni Bas. Ako niya pa. Patakpak na ako ni Papa. Kaya mo na ako kumisawa sa ginawa ni Papa. Papatalo ba yun niya? Lawa ka ba akong mama? Manabriso ko nilipas pa. Pagkawan mo nilipas ako. Alam mo din ka, hapan ni Gumizahin, Brad. Isang pa sa itong mga kapatias ng best ginoo. Isang kong makasasala ko. Pero ang Diyos ang pagpilin niya po natin hindi kong sa inyong kinabuhi. Dili po lang yung tanan nga magpagpo ka, isulon. Ihatagin po kagagawasan niya sa ginoo. Bisan usang kapula, kaitong sa inyong sala. Naging balang kasulat na kaya ng pagpaglos ginoo sama sa usang kabalibo sa kabiyo. Samtang naka sa kalisdanan, marilangin mo sa pitang, maulang ng Diyos. Sampita siya, samtang may panahon pa ako, sampita siya, maroon mo siya. Salamat kayo mga kapatid. Roya ako ikahatag ng mensahe ninyo ba? Nasa dihaw, nakagawas na mula sa bilangguan. Mulaig na tayo sa Ginoo. Wala, si Pastor ay! Bago na po! Kataman lang, sige kaagi nga tulong nga magtungis na ba? Pastor! Oh yeah, sister, may hapon. May hapon ka pa! May hapon niya, Pastor! Asa ba yung problema? Pastor, nadamay mi atong gari dito ba? Katong nasa kumpul nga. Karang giri bitaw niya kami nagsugal naman kami ato wa man kami labot wa man kami nanuyop sila naman tato niya. Naamong maninuon mi atoy. Abri pa kay ko pastor ba? Kuanon pa kapos Ginoo ani no? Pasilungon pa kapos Ginoo no? Luya lagi sa kumpana ni sa pastor na narbaho to. Unya ako mga anak siya pa kabuok gagmay kitos tanan way katimba na to pastor. Paisa ba yung ami amo ginamatan? Di na lagi ko mausap lagi itong maglipak lagi. Naamong na lang dyan ni ani ka. Pastor, makatama ba tabangan ba kami sa Ginoo mabago ni ani pastor? Paita ani oy. atong tulumanon ang ulong kong ginabuhi Naangin siya niya ng sugal, Pastor. Insa na rin mabili sa mga anak, Pastor. Kami na lang duha, Pastor. kabaguhan Kaya, Pastor, insa na rin bantayan niya ang anak. Ako na nausan na pa yung duguan, Pastor. Kaya mga pangingangan lang yan sa uwi magandimon niya, Pastor. Mapasaylo pa kami sa ginawa ni Pastor. Kasugaro lagi kondak ko. Kita sa Jaco yung gitablang. Ako man lang, may gatas, may diapin. Pumasaylo pa ba kami ani sa Ginoo, Pastor? Pangayo ko niyong tambag, Pastor. Nagmahaytan ko ba? Nidua ang nagsugal ko ba? Itabagan ko sa kumpanya. Undangan na dali ko aling pero wala to ko nabinaw niya. Pero sa bangin may pasong taon pagkakuot. Hindi kagawan na mo pa.
Pas nalipay mi bas pa nga na abot ka diri na mo pas kay kami na piso lagi di napi lagi mi namong lagi mis pag-grade ani mga addict pas pa. Nya kami graduar mi bra pas wa man mi pusta-pusta na nya karon i-appeal mi sa Sikop Police. Karon kay problema mi pas pa kay wala lagi mi trabaho pas nga. Ako anak pas kay masakit ang pas ba ni nagdinding ako pas wala ko ibayan. Problema ko pas kay wala na may kwarta pas na wala. Hindi na ako katrabaho pas kay wala pa ako kagawas diri pas. Mali. Ano magpatabang ko niyo pas ba nga makagawas mi diri pas. Kaya ang po mo pas ba nga ang problema na ako pas na kasulbaran pa yun. Wala na may kahatag na usay sa dihang na pakyesta. Tubuhin na Diyos. Sa dihang kalisod ka, ang Diyos naghatag po ni mo kukwa. Saan pa nasa itong nabuhat, pero ang Diyos naghatag po siya kagawasan sa itong kinabuhin. Ito ang mga magawalos paglaon, kaya ang Diyos na pagpagpag natin. Biyaan na ito itong mga kapakyas. Kung inurusulta sa Ginoo, kung sulinggir sa patong inurusulan na itong mga salat. Salamat pas kay mo may tabangan pa. Salamat pas. Ginoo nga naglawa paglawa manipas nga masulbag niya ang problema ni pas nga na puyo di pwede sa silda no. O di tagtungkol nga ni Joel na pas. Ginoo lagi magiging sa mga nipas. Pa, salamat ka kayo pa. Inigagawa ka mo pa. Ito ang mga kuwanan pa. Sa dihang gidawat nila nga itong Ginoo nga si Kristo, sulod sa matag usa ka kasing-kasing, ug matinud-anon sila nga naghinulsol uban sa dakong pagpaubos ug gibalik ug gidangop sila sa tubuhi nga Dios ug nag-ampo nga adunay kabaguhan ang ilang kinabuhi. Ihatagan sila og milagro ug gipanalanginan ug ihatagan og kahigayunan nga mabag-o ug gihikap sa Dios ang kasing-kasing sa judge nga pagawason silang tanan sa prisuhan. Sa dihang nakagawas na sila sa prisuhan, ang pamilya ni Esther, Bitso, Fidel, uban sa mga bata, sila si Brian, Siki, ug Siji, malipayon o malinaw nga nagkahiusa. Nagkahiusa sa pagsimba o pagdaig sa tungguhi nga Dios. Pamilya nila ni Esther, Bitso, Fidel, Siki, og Siji, og si Brian. Og ang lain nga pamilya, sila si Sister Marlene, uban sa iyang mga anak, Inday Jubilin, Inday Jewel, Dudong Gidi, og Arnie, nga tumboy, nga adunay kabaguhan ng iyang kinabuhi. Si Arnie nga tumboy, gibago sa Dios, ug nahimo na gyud siya nga usa ka maanya nga babae. Sa tungbuhi nga Dios. Og si Bernard og si Maricel naghigog maay sila diha sa Ginoo og nagkadayon silang duha. Nagminyo og malipayon silang duha nga nagsimba sa tungbuhi nga Dios. Og ang mga chismosa, si Linglin, si Saad, si Ate Sanang, si Katya,